Hi mga person, manood to ta. Akong sudan. Munggos. Alwa sa gabi. Ngaon ta. Bastos niyo. Alwa sa gabi nga gilaw oy. Tanag piniritong pirit. Hindi na atag Sabado. Sabado. Kaya panapon doon. Gumba. Mundo. Tama, Sabado pa mahal. Nagulayan na. Kanya hanap terus nga ba? Ang gulay. Meron nung balik lang daan 560. Padlok mo sa bayro nun. Ikaon mo na. Balik na balikan mo ito ila mamang hana. 100. Dos. Kasi tayo mo. Sa cinta na. Ano kaya ito? 140. Kasi tagarin mo, kada kilo. Kamay lang akong bayaran eh.